Malampusong gipahigayon ang Remnant Federation Rally 2025 sa Salay National High School, Disyembre 23 hangtod 27, 2025. Ang maong dakong panagtigom nagdala sa temang Integrated Formation. Ang maong kalihukan gitambungan kapin sa 2,000 ka mga tumatambong gikan sa unom ka mga distrito nga gilangkuban sa Advent Blazer Association, Ambassador Association, S. Jordan Association, Golden Friendship Association, Millennium Association ug Sunrise Association. Puno sa kasadya ug panaghiusa ang tibuok federation pinaagi sa nagkadaiyang mga aktibidades sama sa sports ug mga espirituhanong programa. Isip katumanan sa sugo sa Mateo Kapitulo 28 bersikulo 19 nga panlakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Diin adunay unom ka mga hamiling kalag ang midawat kang Hesus isip ilang personal nga manuluwas pinaagi sa santos nga bautismo. Kanang Integrated Formation mao ang pagsipong sa tanan nga mga abilidad, talento, kapabilidad sa matag usa nga gitugnan sa Dios pinagi sa balang espiritu sa matag usa ka miyembro sa iglesia aron kini gamiton sa pagdaog gamiling kalag, pag-invite sa mga tao paduol kang Kristo ug labaw tanan paglig-on sa relasyon sa matag usa o relasyon nato sa atong Ginoo. Aron nga dito niya sa langit tanang mga klase-klaseng rasa sa mga tao ma-integrate ni sila hangtod sa walay katapusan. Dako gid kayo akong pasalamat no nga isa ang salay na pili nga pag-aanihan diri sa event sa Seventh-day Adventist. Kay na-inspire ko actually. Kay sa akong pagkakita mong gud ni panalagsa na kay ni mga inay matipok ang bata, mga batan-on o mga tigulang o unsa ba mga mama papa. Kasagaran nga gathering mga batan-on ra unta sa mga LNK po sa SK together with SK nga may nani unta kay sada kay tanahon. Busa salamat gid kayo sa inyong pagpili sa salay. Na manginaw to kayo by next year suporta gyud mo kaninyo. So balikan na ninyo sa salay nagkanunay gid yung suporta sa inyo. Salamat. Dala ang hagit sa temang Integrated Formation, ang Remnant Federation mo pauli nga mas lig-on ug andam nga mosangiyaw sa maayong balita sa katawan. Hinaot nga ang kainit sa pagtuo nga gipakita dinhi sa salay magpadayon sa tagsa-tagsa ka mga asosasyon nga lig-on. Gikan dinhi sa Cluster 4 Remnant Federation kini si Shirashin Kabusog alang sa Adventist Light Media Update.